po ni tawanan ni, oy. Mulakat naman ni siyang solo-solo. Tawagan na ako ni asa ni si Peter ron. Ano, di naman siya makontak. Kabirage naman eh. Di naman siya makontak. Hinoon, asan po ka rin siya adto. Naglibog dyan po ko yung tawanan ni ay. Kamulakat ni siya, solo-solo na. Sa una ko yung kinipirme. Bilin ko pirme. Udal dyan ko ni tawanan eh. Murag nagbayi na po siguro ni. Huwag na siya matagam. Masakpan na ni nako. Pantay lang ginako. Madugay mo ano po siya nasurog. Ipatulpok ko na eh. Awa, sipati siya. Siblakat solo. Ibilin ko pirme. O, di na ba makontak? Auto ka bilis pirme. Bangtay lang ka. Bakit ako sa lakyan. Bantay lang ginako. Bakit ata ka? Asam ko ni madadan, babe? Babe, dito ta mangaon sa G's, babe, sa barbecue house. Kaya nga namin ipakaon dito. Basig, on ba? Mahadlo ko eh. Kaya basig masakpan ko sa asawa dito. Ay, hadlok-hadlok sa asawa. Ay, dapat di ka mahadlok. Ato kay gamay kaya itong bihana po. Amping-amping raputa ba kayo? Lisod na kayo mga dakpan to. Ha? Kung Dito anak ta ko niya mangaon. kung mata kay... Okay na ka? Okay na, tala. Okay na ka, babe? Sige, babe, ha? Tala. Basta importante, babe, nga amping rin kita, babe. Kaya lisod na kayo na itong relasyon, babe. Lagi? Balik dari babe. Ano siya ang kwan babe yung GCG's barbecue house din ta mga akon. Ang dami na diho, basig. Lama, Ay, sabi kay basig. basta man sigdan taon mo babe nga wala man ko asawa diri babe. Oo, imong asawa ba? Kuan, Mahadlok ko sa asawa oy. bantay ka mo. Dili lagi ka madakpan lagi. Ako'y bahala kwan, dili ka madakpan. Nga babe dili. Katong na dili ka madakpan lagi. Namik ni diri oh. Unsay paborito ng pagkaon? Barbecue ka nga barbecue? Ganahan ka tuhogon? Tuhog ako. Ang tuhog-tuhog di ay. Nami, yung kini pagkaon sa GCG's Barbecue House. Hindi ko diri, Bibo. Hindi ko diri. Uy, kanang, may gabi. May gabi, kanang namin, kanang pinakalami, diri nga specialty nyo pagkaon sa GCG's Barbecue. Yes, dagan kami may offer ninyo sa mga itong menu. So, Wow. pwede na ito mga GCG's Barbecue House food menu. Yes, Laman sir. ni menu. Yes, sir. Nakakaayo. Kaya with food, no? Mawala siya, no? Tinoan. Alam mo dala itong bilao, kaning, usay paborito no, babe? Kakapansit, babe. Alam, pansit. Pataas, oh. Papataas ang kinabuhi. Yoy, ganahan ba rin ka mataas mo kinabuhi, babe? Oo, uy. Ay, dapat yung babe, kaya nga, lisod na kayo madakpan sa masawa, babe. Hindi ka, babe, ba? Lagi kay pili sa tinuli ko na kay basig. Di, wala. Safety ta diri. Safety diri. Wala na yung ano. Safely ka. Wala may CCTV. No, wala. Natay CCTV kompleto to. Kompleto ta. So, kini nga ordero na to. Ako, bilao imo pansit na. Pansit ako ang. Sige. Pwede ta sa mix bilao, sir. Ano siya mong mga... Mix bilao na siya. Yes, sir. Lami na siya nga... Lami na siya. Sige, kumawara na ako. Wow, katong pansit ha. Okay, sir. Sige, sige, salamat. Wait lang ta, sir, ha? Sige, sige. Thank you. Dito yun akong dirita kay para safety tanduwa. Isod kayo mo dito tang kita ko sa asawa. Isod dito na ang asawa ba yun? Ano gani magliling tanong kay basig kita na dinhi mo katong kalit. Isod na. Patupik ang asawa ba yan? Kuya, bigay ito madakpan tanduwa kay mangambras biya siya bumaak dito. Inako kung naong ko niya. Musukol ka sa asawa. Muingkib ba ko? Mo inki buga. Wala nagrahan ako ng babe kay musukol ka sa akong asawa ba. Oo, ay musukod dito ay. Happy na po itong anniversary, babe. Alay ba ito kong anniversary sa kong asawa? Excuse me, sir. Narito mo. Uy, nara na. Nana to ang mix bilao and pansit. Wow, kalami eh. Kasi tawagan eh. Mix bilao na mo sa bona siya. Mix bilao, kining, pansit. Yes, sir. Pagmataas kila buhay, kining pagpawala sa gutom, pagpaptik na pagkaon. Tinoan. Ganahan ka na eh, babe. Lami ani? Sus, na, sabi ko, kaya mo ito na naman doon. Kuha kami sa Sige. So, salamat ya, salamat kayo. Asa yung kanitawanan niya? Ikapoy na pa dyan, pinangita ay. Huwag na ang gurin siya dire. Hinaman dire sa lakyan. Pantay lang gini nga ko ron. Naala dyan lagi siya dire. Ay, good evening, sir. Ay, Good evening, sir. Yes, ma'am. Kamu man tong easy for rider, sir, no? Yes, ma'am, kami, ma'am. Mangutana di ko, sir. Asa din na CGC House Barbecue, sir? Kani, ma'am. Mo ni share GCG Barbecue House, ma'am. Tana ka dali, bro. Sir, good evening, sir. Ayos, ma'am. Ano siya ang GCG's Barbecue House, sir? Yes, ma'am. Ano, ma'am? Kanang nakakita kag lalaki, sir, nga murag gwapuhon nga may pagkamauton, sir, nga tambukon. Tambok ka, gwapo, ma'am. Gwapuhon siya, sir, nga murag mauton, sir. Huwag na sa sulod, ma'am. Daan palagi ko, naari gini diri. Babe, mo ni babi mo.
Ganahan. Ayaw di pagutom, babe. Kaya lisod kay pandemic yung panahon. Dapat busog dito, babe. Kaya dili tamarot lang ang gitawag nila virus ba? Busog kayo, babe. Nakaw na, babe. Ayaw pagutom, babe. Naara day ka dirito hana ka. Lami kining kuan, babe. Kilaway ni, babe. Kilami kini, babe. Nagungit-hungit pa mo, nagungit-hungit pa. Ay, di pagutom, babe. Hindi pa ko, babe. Basta mo ka, babe. Ay, sorry, babe. Dali ako kay gutom ng gugo, babe. Lami kipakaon dali ko. Naara day mo diri sa GCG's Barbecue House di ay. Ha? Kisa ni? Dili ako, business partner rin ako. Business partner ako sa pan ba? Ano kini business pan ba? Nakabilang yung tinuyog sa tibok sa kanto. Kanina ka diha. Kanina na ko, kanina nagkabilang ko tituloy sa kanto sa akin. Kisa na? Kisa na? Wait ko! Ayo, Wait ko! Wait ko! Kuya, labi ko! Puyo kini. Gato ko muna ko. Hoy! Kisa ni? Kisa na? Ayo, asahan mo ko na. Musta na namin yung magubad. Ayo, pa na. Bibig pa! Hindi talay ka po! Nara ni Rose! High blood po ni mo, ma'am. Kisa ka! Nag-istorya na sa Ano, mga business? kahit sa business. Business! Gipatilara ko niya sa kuan. Usa! Business! Hoy, ako ni nagsabot amin duha sa business mo. Business! Gipatilara ko niya sa pagkaon ko diri. Uya!